Maripayong pagpaminaw ka natong tanan, nining mga mensahe nga ginapaabot ka nato sa atong labawang makagagahom. O dako sab kaayong pagpasalamat nako nga gihatagan ko niining oportunidad sa pag-share kaninyo niining mga pulong sa Dios. Mao nga kamong tanan igsoon nga nagasalmot niining atong programa. I would like to welcome everyone to our program, no? Akong mga kaigalaan, mga kaparintihan, mga anak nga si Bem, kauban ni Lady o ni Baby Adriel, si Melan, kauban ni Nikki o ni Baby Prince o si Kiking, kung mga suod nga higala, ng bubong sabanal, bong Nueva din sa sidangan, daghang mga amigo na to igsoon nga nagasubaybay po ug daghang kaayong salamat sa inyong suporta tungod kay kini nga mga mensahe igsoon atong masabtan nga para gyud ni sa atong nindot nga kaugmaon nga ginatawag natong divine destiny. O kini nga mga pulong nagikan gyud sa Biblia ug Espiritu Stagna ato lang ning hangpan o madungkan dinhi sa atong programa sa Heavenly Lifestyle Evangelism. And I would like to invite you to also invite your friends to join us, no? Sa kahamubo na lang nga panahon, ato lang ning kuhaon ang dako kayong higayon mintras maka uban pa tayo pinaagi ni ining social media. So niya karon ang inyong lingkod si Brother Nonoy, akong wife, si Nelfa, kauban mi nilang Alan and Mila Gamali. Maoy mga kaubanan nato dinhi sa ato ang ministry. Kung sa pagpadayon inigsoon, I would like to ask you to pray with me. Ginoo nga mahigugmaon, maluluyon, dalaygon ug gamhanan nga amahan, ining takna sa kabuntagon sa adlawng igpangandam, kami duol kanimo sa sampit sa imong mahal nga ngalan, mangayo mig dugang kaalam sa pagsabot na ining imong mga mensahe. Palihog amahan, bubuo mi sa balaang espiritu nga mauni mo pasabot namo sa imong mga punto nga gusto nimong butang sa among kasing-kasing ug among mga panghuna-huna. Salamat na ining mga kaigsuonan nga nagasalmot sa programa. Ang mga bendisyon ug panalangin sa kanunay amo pong pangayoon kanimo o kining tanan among madawat sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Abide with me, fast falls the eventide, the darkness deepens, Lord, with me abide. When other helpers fail and comforts flee, help of the helpless, oh, abide with me. Swift to its close, ebbs out life's little day, earth's joys grow dim, its
glories pass away, chains and decay in all around I see. O thou who changes not, abide with me. I need thy presence every passing hour. What but thy grace can foil the tempter's power? Who like thyself my guidance take and be? Through cloud and sunshine, oh, abide with me. I fear no foe, with thee at hand to bless. Ills have no weight and tears no bitterness. Where is that sting? Where grave thy victory? I triumph still if thou abide with me. So mga kaigsunan, ako na sa atong kalipay tungod kay makapadayon taning atong programa o ning adlawng igpangandam karon maghisguta kabahin ni ining mga pahinumdum sa general hygiene nigson. Matod pa sa sinulat sa palang kasulatan. We are the temple of God. There shall in no wise enter into it anything unclean. Sa mao nga mensahe igsoon, masabta na nato nga kita sagrado nga pagkatao at ubangan sa Dios. We are the temple of God. There shall in no wise enter into it anything unclean. Dili yun disenyo sa Dios nga kita nga iyang mga katawhan, iyang hinimo igsoon, mahugaw-hugawan ang atong lawas. Muni usa sa mga statements nga angay natong hataga gibugaton igsoon nga pinasahi yun ta at ubangan sa atong labang magkagagahom. Mao nga ug mahimo igsoon kining atong pagkinabuhi niini nga kalibutan sa kanunay anaa gyud ang pakigdugtong sa Dios. Nagasunod ta sa iyahang mga kamanduan kay tag-iya siya sa atong lawas. By creation and redemption, we are God's. No? The knowledge that man is to be a temple for God, a habitation for the revealing of His glory, should be the highest incentive to the care and development of our physical powers. Huh? Ato na nga yung hugunahon na igsoon. Kaya ninyo, o dili gud ta mo pakigsuod sa Dios, mo patigbabaw ang atong tawhanon nga gana nga adunay posibilidad o tendensiya nga mahimo tang kontrolahon sa kaaway. Nga ever since the creation of the world, naa na ning dakong pakigbisog gikan sa kaaway igsoon. Gikan sa demonyo. So karon, kini kuno atong kaalam kinahanglan igsoon atog yung
sabton nga mga templo ta sa Dios. The knowledge that man is to be a temple for God, a habitation for the revealing of His glory, should be the highest incentive to the care and development of our physical powers. Fearfully and wonderfully has the Creator wrought in the human frame, and He bids us make it our study, understand its needs, and act our part in preserving it from harm and defilement. Muna'y gusto sa Diyos nga masabta na to, no? In order to have good health, aron ko noon nindot og maayo ang atong panglawas, we must have good blood. Kinahanglan ang gadagayday nga dugo sa atong mga kaugatan igsoon. Aron himsog ang atong panglawas, ang dugo hinlo. For the blood is a current of life. It repairs, wastes, and nourishes the body. When supplied with the proper food elements, and when cleansed and vitalized by contact with pure air, it carries life and vigor to every part of the system. The more perfect the circulation, the better will this work be accomplished. Mo na'y panglimbasogan na to, nga makaproduce og good blood ang atong lawas. Og dili kinahanglan igsoon nga magpatuyang rata sa atong kaugalingong gana, labi na sa pagkaon. At every pulsation of the heart, the blood should make its way quickly and easily to all parts of the body. Its circulation should not be hindered by tight clothing or bands or by insufficient clothing of extremities. Whatever hinders the circulation forces the blood back to the vital organs, producing congestion, headache, cough, palpitation of the heart, or indigestion is often the result. So kinahanglan igsoon bisan sa atong pananina kanang aduna gyoy giya nga langit nun. Di ta mag sigig sunod-sunod ining mga oso karon gahapon nagtan-aw og igsoon buntis. Unya, nagpapiit-piit siya og suot. Pagkaluoy, tan-awon, pinalangga kong higala. Luoy yun. Tungod kay wala tay maayong pagsabot ba sa unsaon na to pagdala ang atong kaugalingon. In order to have good blood, we must breathe well. Maayong pagginhawa. Full, deep inspirations of pure air, which fill the lungs with oxygen, purify the blood. They impart to it a bright color and send it a life-giving current to every part of the body. A good respiration soothes the nerves. It stimulates the appetite and renders digestion more perfect, and it induces sound, refreshing sleep. Maura di ay naigsoon. Kirang maayong paghinhawa ba? Muna'y muhatag o kahimsog sa atong kaugatan, mo stimulate siya maayong gana sa atong kaon, o maayong paglinis sa ato ang ginakaon. Unya, maayo ang atong pagkatulog. The lungs should be allowed the greatest freedom possible. Their capacity is developed by free action. It diminishes if they are cramped and compressed. Hence, the ill effects of the practice so common, especially in sedentary pursuits, of stooping at one's work. In this position, it is impossible to breathe deeply.
superficial breathing soon becomes a habit, and the lungs lose their power to expand. A similar effect is produced by tight lacing. Dili maayo igsuon nga magsuot ag mga guot bitaw. Labi na sa atong pananina, maapektahan ang atong baga igsuon. A similar effect is produced by tight lacing. Sufficient room is not given to the lower part of the chest. The abdominal muscles, which were designed to aid in breathing, do not have full play, and the lungs are restricted in their action. No. Thus, an insufficient supply of oxygen is received. The blood moves sluggishly. The waste, poisonous matter, which should be thrown off in the exhalations from the lungs, is retained and the blood becomes impure. Kinahanglan ang atong paginhawa igsoon maayo. Not only the lungs but the stomach, liver and brain are affected. The skin becomes sallow, digestion is retarded, the heart is depressed, the brain is clouded, the thoughts are confused, gloom settles upon the spirits, the whole system becomes depressed and inactive and peculiarly susceptible to disease. Maunang dalit na magkasakit igsoon. Kay dili ta kahibalo mudala sa atong kaugalingon. The lungs are constantly throwing off impurities, and they need to be constantly supplied with fresh air. Impure air does not afford the necessary supply of oxygen, and the blood passes to the brain and other organs without being vitalized. Hence, the necessity of thorough ventilation. To live in close, ill-ventilated rooms where the air is dead and vitiated weakens the entire system. So, kanang atong mga rooms, igsoon, diya sa atong mga opisina, kinahanglan nga abli na siya. Aron, abundansyang hangin nga atong ginhawa, igsoon. It becomes peculiarly sensitive to the influence of cold, and a slight exposure induces disease. It is close confinement indoors that makes many women pale and feeble. They breathe the same air over and over until it becomes laden with poisonous matter thrown off through the lungs and pores, and impurities are thus conveyed back to the blood. Maapektahan yun atong dugo gani di igsoon. Kung ang atong ginapuy-an, kanang naatapirmi, dili bitaw presko ang hangin nga nagasulod. In the construction of buildings, whether for public purposes or as dwellings, care should be taken to provide for good ventilation and plenty of sunlight. Kinahanglan, abundansya, maayong hangin, unya ang kining kahayag sa adlaw igsoon sa atong mga ginapatukod nga mga buildings. Churches and schoolrooms are often faulty in this respect. Neglect of proper ventilation is responsible for much of the drowsiness and dullness that destroy the effect of many a sermon and make the teacher's work toilsome and ineffective. Bisan ganig sa simbahan nato igsoon kinahanglan abundansya ang hangin, presko, unya ang kahayag sa adlaw ato yung mabati ba. Kay og dili guni siya
maayo ang ventilation sa atong mga simbahan igsoon. Maunang kadaghanan, dali ra kayo katulgon. Bisan sa atong mga classrooms, sa mga eskwelahan. So far as possible, all buildings intended for human habitation should be placed on high, well-drained ground. So, ug mahimo lang kuno igsoon, ang mga buildings, labi na nga para sa puy-anan sa tao, kanang naka-high level siya. Naka-high level siya. This will ensure a dry site and prevent the danger of disease from dampness and miasma. This matter is often too lightly regarded. Continuous ill health, serious diseases, and many deaths result from the dampness and malaria of low-lying, ill-drained situations. So, maayo kay ato na ninyo sabtan. Nga og magpahimo ganitag puy-anan nato igsuon, maayo tong elevated siya. No? In the building of houses, it is spatially important to secure thorough ventilation and plenty of sunlight. Let there be a current of air and an abundance of light in every room in the house. Sleeping rooms should be so arranged as to have a free circulation of air day and night. No room is fit to be occupied as a sleeping room unless it can be thrown open daily to the air and sunshine. Bisag atong mga higdaanan, igsoon, kinahanglan di ay presko ang hangin. Naagyod masidlakan yun sa adlaw. In most countries, bedrooms need to be supplied with conveniences for heating, that they may be thoroughly warmed and dried in cold or wet weather. The guest chamber should have equal care with the rooms intended for constant use. Like the other bedrooms, it should have air and sunshine and should be provided with some means of healing to dry out the dampness that always accumulates in a room not in constant use. Whoever sleeps in a sunless room or occupies a bed that has not been thoroughly dried and aired does so at the risk of health and often of life. Munang daghang dali ra magkabalitian igsoon tungod pod sa location sa ilahang mga bedrooms. No. So ato yung iplastar og maayo igsoon nga plastada ang ato ang panimuyo. In building, many make careful provision for their plants and flowers. The greenhouse or window devoted to their use is warm and sunny. For without warmth, air, and sunshine, plants would not live and flourish. If these conditions are necessary to the life of plants, how much more necessary are they for our own health and that for our families and guests? Diba? Kaniganing kadaghanan labi na sa mga mama nga hilig kainig mga tanom. Ilag yun ang iplastar sa diin ang mga tanom, mabutang yun na sa na maigo sa adlaw, maigo sa ulan, no? So, maayo ang tubo sa tanom. Kung kini sila mga kinahanglan igsuon sa mao, nga panginahanglan aron sila mo mubunga, mabungahon, how much more kuno nato nga mga tao? If we would have our homes the abiding place of health and happiness, we must place them above the miasma and fog of the lowlands and give free entrance to heaven's life-giving agencies. Dispense with heavy curtains. Open the windows and the blinds. Allow no vines, however beautiful, to shade the windows and permit no trees to stand so near the house as to shut out the sunshine. The sunlight may fade the drapery and the carpets and tarnish the picture frames, but it will bring a healthy glow to the cheeks of the children. Muna'y kanindot igsoon, no?
nga asa ang atong pamanit muhimsog ba. Those who have the aged to provide for should remember that they especially need warm, comfortable rooms. Vigor declines as years advance, leaving less vitality with which to resist unhealthful influences. Hence the greater necessity for the aged to have plenty of sunlight and fresh, pure air. Nang ako igsoon, kining may edad-edad na ta. Pero may tube ko nga ginatambagan sa akong kapikas nga magpainit yun. No? Maglakaw-lakaw, human o kaon. Scrupulous cleanliness is essential to both physical and mental health. Impurities are constantly thrown off from the body through the skin. Its millions of pores are quickly clogged unless kept clean by frequent bathing, and the impurities which should pass off through the skin become an additional burden to the other eliminating organs. As sa atong pamanit, igsoon kinahanglan, hinlo gyud ta. Unya, makanunayong pagkaligo sa atong kaugalingon. Most persons would receive benefit from a cool or tepid bath every day, morning or evening. Instead of increasing the liability to take cold, a bath properly taken fortifies against the cold because it improves the circulation. The blood is brought to the surface and a more easy and regular flow is obtained. Muna'y benepisyo sa maligo tag bugnaw igsoon. No? Makahatag na to og maayong circulation sa dugo. The mind and the body are alike invigorated. The muscles become more flexible. The intellect is made brighter. The bath is a soother of the nerves. Bathing helps the bowels, the stomach, and the liver, giving health and energy to each, and it promotes digestion. Bisang gani di ay paghilis sa atong pagkaon, no? Kanang pagkaligo igsoon makatabang. It is important also that the clothing be kept clean. Lihinlo pod nga pananina igsoon. The garments worn absorb the waste matter that passes off through the pores. If they are not frequently changed and washed, the impurities will be reabsorbed. Every form of uncleanliness tends to disease. Ingon ana ang disenyo sa Ginoo nato. Hinlo ka, nasamot na sa iyang disenyo sa imong ginasulod sa imong lawas. Every form of uncleanliness tends to disease. Death-producing germs abound in dark, neglected corners, in decaying refuse, in dampness and mold and must. No waste vegetables or heaps of fallen leaves should be allowed to remain near the house to decay and poison the air. Nothing unclean or decaying should be tolerated within the home. In towns or cities regarded perfectly healthful, an epidemic of fever has been traced to decaying matter about the dwelling of some careless householder. Supermitag, manghinlo bisan sa atong balay, igsoon. Perfect cleanliness, plenty of sunlight, careful attention to sanitation in every detail of the home life are essential to freedom from disease and to the cheerfulness and vigor of the inmates of the home. Huh? Perfect cleanliness, plenty of sunlight, careful attention to sanitation in every detail of the home life are essential to freedom from disease and to the cheerfulness and vigor of the inmates. Maunang mga kahigalaan, ang Ginoo og maogyoy masunod sa atong kinabuhi. Ang iyang giingon
nga kung kita kuno matinumanon, with long life will I satisfy you and show you my salvation. So, sa maong invitation o maong challenge sa atong labawang makagagahon, ngayon dili man nato ni hatagag bili o dakong pagtagat. Nga maora man ni atong kalipay nga malugwayan ang atong kinabuhi. Kinsa manggoy gusto nga mo pahulay na, no? Bisan gani kadtong mga edad-edara na gyud nga naay sakit, gusto pa gani gyud og mahimo nga lugway pa ang kinabuhi. So atong sundon igsoon ang mga pulong sa Dios. Kay sa ingon niya na makasigurado ta igsoon og unsa ka tahom, unsa ka nindot ang pagkinabuhi nga langit nun. Atong hataga gamay ang kaning instruction sa Ginoo ngadto sa mga katawhan sa Israel kaniadtong panahon. Cleanliness, maghisgutag pagkahinlo. The necessity of personal cleanliness was taught in the most impressive manner. Before gathering at Mount Sinai to listen to the proclamation of the law by the voice of God, the people were required to wash both their persons and their clothing. This direction was enforced on pain of death. No impurity was to be tolerated in the presence of God. No impurity was to be tolerated in the presence of God. During the sojourn in the wilderness, the Israelites were almost continually in the open air, where impurities would have a less harmful effect than upon the dwellers in closed houses. But the strictest regard to cleanliness was required both within and without their tents. No refuse was allowed to remain within or about the encampment. The Lord said in Deuteronomy chapter 23 verse 14, the Lord thy God walketh in the midst of thy camp to deliver thee and to give up thine enemies before thee. Therefore shall thy camp be holy. Kinahanglan balaan po tayo igsoon. Dili ta magpangalagad sa Dios nga pakaron ingnon lang. Ngadto ta sa diet igsoon sa karaang Israel nga very applicable sa atong panahon karon. The distinction between clean and unclean was made in all matters of diet. I am the Lord your God which have separated you from other people. You shall therefore put difference between clean beasts and unclean, and between unclean fowls and clean. And you shall not make your souls abominable by beast, or by fowl, or by manner of living thing, which I have separated from you as unclean. Leviticus chapter 20, verses 24 and 25. Many articles of food eaten freely by the heathen about them were forbidden to the Israelites. No? Ito bang gitugutan sila? Kay sige man yun silang bagulbol. Diskontinto sa gihatag nga pagkaon nga mana, daghang kayo igsoon nga sige gareklamo sa ilang pagkaon kay gusto gyud lagi mo kaon og unod. Maoto nga gihatagan sila sa instruction kabahin sa clean and unclean food. It was no arbitrary distinction that was made. The things prohibited were unwholesome, and the fact that they were pronounced unclean taught the lesson that the use of injurious foods is defiling. That which corrupts the body tends to corrupt the soul. It unfits the user for communion with God, unfits him for high and holy service. Diyaw ninyo na igsoon, bisan sa pagkaon, ang Ginoo nagpili sa ilaha at labi na tong bagulbulan kaayo. Kay di ay igsoon ang hinungdan og rason nga sa maong nga gusto natong pagpatuyang sa atong gana igsoon, mahimo tag unfitted sa atong pakigdugtong sa Dios. Well,
It unfits the user for communion with God, unfits him for high and holy service. So karon, adto ta sa advantages and regulations. In the promised land, the discipline began in the wilderness was continued under circumstances favorable to the formation of right habits. The people were not crowded together in cities, but each family had its own landed possession, ensuring to all the health-giving blessings of a natural and perverted life. Concerning the cruel, licentious practices of the Canaanites who were dispossessed by Israel, the Lord said, "Ye shall not walk in the manners of the nations which I cast out before you, for they committed all these things, and therefore I abhorred them." In verse 23, "Neither shalt thou bring an abomination into thine house, lest thou be a cursed thing like it." Na? Mahimong tunglo igsoon kung dili gyud ta musubay sa mga kabubuton sa Dios. Ingon ana siya ka istrikto sa imo ug sa akong kinabuhi. In all the affairs of their daily life, the Israelites were taught the lesson set forth by the Holy Spirit. "Know ye not that ye are the temple of God, and that the Spirit of God dwelleth in you? If any man defile the temple of God, him shall God destroy, for the temple of God is holy, which temple ye are." In 1 Corinthians chapter 3, verses 16 and 17. Nagpasabot igsoon nga kita isip templo sa Dios, balaan ta sa atong pagkatao, atubangan niya. So kung atong hugaw-hugawan ang atong kaugalingon, pinaagi sa pagkaon o sa pagpakigdugtong sa kalibutan, igsoon, nga sukwahi sa kabubuton sa Dios, atong gibulingan ang atong kaugalingon, unya ingon siya, God will destroy us. Manay klaro, igsoon, yung pagka-plaster o pagkahanay sa maong pagtulunan sa Ginoo. So, mga higala ko, unsa may resulta kung ikaw matinumanon sa kasuguan sa Dios? God gave to Israel instruction in all the principles essential to physical as well as to moral health. And it was concerning these principles, no less than concerning those of the moral law, that he commanded them. "These words, which I command thee this day, shall be in thine heart, and thou shalt teach them diligently unto thy children, and shalt talk of them when thou sittest in thine house, and when thou walkest by the way, and when thou liest down, and when thou risest up." Kini nga mga pagtulunan, gusto gyud ipaabot sa Dios bisan pa sa atong kaliwatan. Pero unsay nagakahitabo karon, igsoon? Ang atong mga kabataan nga atong pangistoryahan ini daw wala naman lay gana, igsoon. Pero ang importante nga napaabutan nato sa mao nga mensahe, "And thou shalt bind them for a sign upon thine hand, and they shall be as frontlets between thine eyes. And thou shalt write them upon the posts of thy house and on thy gates." In Deuteronomy chapter 6, verses 6 to 9. "And when thy son asketh thee in time to come, saying, What mean the testimonies and the statutes and the judgments which the Lord our God hath commanded you? Then thou shalt say unto thy son, The Lord commanded us to do all these statutes, to fear the Lord our God, for our good always, that he might preserve us alive, as it is at this day." In verses 20, 21, and 24. So, kamo nga mga kabataan, ang inyong mga ginikanan nga gatambag ninyo kanunay, patalinghugi in tao ninyo. Aron ang inyong kinabuhi kuno mataas. Ining kalibutan. "Honor thy father and thy mother, that thy days may be long upon the land which the Lord thy God giveth thee." Had the Israelites obeyed the instruction they received and profited by their advantages,
they would have been the world's object lesson of health and prosperity. Na? Kung katong mga katawhan sa Israel, kaniadto igsoon, katong karaang Israel, nagmatinud-anon o namatinumanon, malahutayon, unta sila sa mga kabubuton sa Dios igsoon. Mahimo unta silang ihimplo sa tibuok kalibutan, o sila mahimo pong mauswagon sa tanan. Ha? Maurasab na sa atong kahimtang karon. Sa pag-abot ni ini nga mga balaang pulong sa Dios sa atong kinabuhi, kung ato ning i-aplikar igsoon, magsunod ta nga matinud-anon sa iyang mga kasuguan, sigurado nga maglambo ta. Example lang igsoon sa among eksperyensya. Nga nanglibasog lang mi igsoon nga makasunod sa mga langit nung pahimangno. Bisan tuod nga among gitalikdan ang among nindot kaing trabaho kaniadto. Alang-alang lang yun, ha? Alang-alang lang yun sa among gihandom nga kaluwasan kay og tuami sa ug haruhay ko kay atong kinabuhi igsoon. Ang atong pagtuo sa Ginoo dili mag-uswag kay magsalig man kaita sa atong kaugalingon. Makapalit man ta sa atong mga ginahandom nga paliton. Unya, gawas pa, ang impluensya po sa atong mga kaubanan, siyempre kato pong mga naasap ang atong mga kaubanan, unya, dili po to sila matinud-anon sa ilang pagpangalaga. Maapektahan ang atong relasyon sa Ginoo. Had the Israelites obeyed the instruction they received and profited by their advantages, they would have been the world's object lesson of health and prosperity. If as a people, they had lived according to God's plan, they would have been preserved from the diseases that afflicted other nations. Mga igsoon. Kaluoy sa Ginoo. Pag-abot sa pandemic, walay usa na mo diri natandog igsoon. Ug maunay saan si Ginoo. Thousand shall fall at thy side and 10,000 at thy right hand, but it shall not come nigh thee. Above any other people, they would have possessed physical strength and vigor of intellect. They would have been the mightiest nation on the earth. God said, "Thou shalt be blessed above all people." In Deuteronomy chapter 7 verse 14. Saan na si Ginoo? O dili yun na pwedeng matuis igsoon. Kaya ang Ginoo, maoy musulti, tuman yun na tanan. Mao nang bisan sa mga tagda sa dagan sa panahon, nga gisulti sa Dios, pinaagi sa iyang propeta igsoon, nga atong ginatun-an dinhi, mahitabo yun na musugot ag sa dili. Siya go'y kakontrolar ang kalibutan, kay siya go'y gahimo, siya go'y tag-iya ini. The Lord hath avouched thee this day to be His peculiar people, as He hath promised thee, and that thou shouldest keep all His commandments. Mao na gusto sa Ginoo. Aron kita magmalinambuon, magmalinampuson sa atong mga handom ug tinguha sa kinabuhi. Sundon pud nato, hatagan natong priority ang iyang mga kasuguan. And to make thee high above all nations which He hath made, in praise and in name and in honor, and that thou mayest be an holy people unto the Lord thy God, as He hath spoken. Deuteronomy chapter 26 verses 18 and 19. Ang uban lang gud nato, labi na tong gikan bitaw sa kapobrehon igsoon, unya makuratan nga naarang-arang ang kinabuhi. Hindi. Kadaghanan, dili noon tanan. Pero kadaghanan igsoon, malimot nag-asagikan. Unya, samtang nagatubo ang ilang mga bahandi kunuhay, ilang mga comfort zones sa kinabuhi, mutubo na po si Mr. High Pride. So, dako kaayo nga tendency kay kanang pride igsoon, maumanggod na'y dula sa yawa. Aron ikaw mapalayo ka sa Dios.
And all these blessings shall come on thee, and overtake thee, if thou shalt hearken unto the voice of the Lord thy God. Kung mamati, maminaw lang ta, so pulong sa Diyos. Panalangin mo'y atong maangkon. Ang uban ko, naghunahuna lang nga, ang panalangin, pinaagis kwarta. Mag-unsa man na imong kwarta. Mag-unsa imong kwarta o mahiwa na ang imuhang ulo. Magmintinar na ka. Mag-unsa man ang imong kwarta igsoon. Ha? Maayo ka ron nga medyo himsog ka pa kay batanon ka pa siguro. Ha? Abundansya imong kwarta. Pero kita ra ba ginapiyalan sa Dios? Uban ra bang pagsulay ana og angayan bata matawag nga iyang piniyalan? Kay kung kita sa atong pagkapiniyalan igsoon, nagpatuyang rata sa atong kaugalingon, di ta kaantigo mo tabang sa mga buluhaton nga langit nun igsoon. Sayang rin yun na ba? Inigabot sa panahon nga kuhaon na sa Ginoo. Kipuro ragun ni hinulman ang atong pagpuyo ining kalibutan. Ang pagmahay, dili matugkad igsoon. Ayaw pa diyaw, blessed shalt thou be in the city, and blessed shalt thou be in the field. Na? Bisag na akas sa syudad, bisag na akas panguma, panalanginan ka. Blessed shall be the fruit of thy body, and the fruit of thy ground, and the fruit of thy cattle, the increase of thy kind, and the flocks of thy sheep. Blessed shall be thy basket and thy store. Blessed shalt thou be when thou comest in, and blessed shalt thou be when thou goest out. Deuteronomy chapter 28 verses 2 to 6. Na? Puro panalangin ang imong madawat igsoon. Kun, unsay condition? Kung ikaw magmatinumanon sa iyang kasuguan, thou shouldest keep all his commandments. Igsoon. The Lord shall command the blessing upon thee in thy storehouses, and in all that thou settest thine hand unto. Sa unsay imong himuon? Panalanginan ka sa Dios. And he shall bless thee in the land which the Lord thy God giveth thee. The Lord shall establish thee an holy people unto himself, as he hath sworn unto thee, if thou shalt keep the commandments of the Lord thy God, and walk in his ways. Na? And all people of the earth shall see that thou art called by the name of the Lord, and they shall be afraid of thee. And the Lord shall make thee plenteous in goods, in the fruit of thy body, and in the fruit of thy cattle, and in the fruit of thy ground, in the land which the Lord sware unto thy fathers to give thee. The Lord shall open unto thee his good treasure, the heaven to give the rain unto thy land in his season, and to bless all the work of thine hand. And the Lord shall make thee the head, and not the tail. And thou shalt be above only, and thou shalt not be beneath. Tiyaw ni mo na. Ug magsunod lang yung tas, kabubuton sa Ginoo, permitang naa sa taas. If that thou hearken unto the commandments of the Lord thy God, which I command this day to observe and to do them. Muna'y klaro igso. Verses 8 to 13. So mga kaigsunan, matod pa sa Jeremiah, chapter 17, verse 7. Psalm, chapter 92, verses 12 to 14. Psalm 92, verse 15. And Proverbs, verse 3, chapter 3, verses 1 and 2, and 23 and 26. Mauni akong ibili ninyo nga timan iigsoon ug unsa ang panalangin sa Dios kung kita magminatud-on sa atong pakigdugtong niya, sa atong pakiguban kaniya. Matod pa, blessed is the man that trusteth in the Lord, and whose hope the Lord is. He shall flourish like the palm tree. He shall grow like a cedar in Lebanon. Those that be planted in the house of the Lord shall flourish in the courts of our God. They shall still bring forth fruit
in old age. They shall be vigorous and covered with foliage. Bisan ko noog may edad na ta. Ingon pa niya, mamunga paghihapon ta. Gusto? Let thine heart keep my commandments, for length of days and long life and peace shall they add to thee. Let thine heart keep my commandments, for length of days. Taas nga panahon ang imong kinabuhi. And long life and peace, malinawon ka pa, shall they add to thee. Magtanaw o mag-obserbar ko karon igsoon na ay daghang mga tao nga sapian. Mura silag tanaw nimo nga way mga problema ba. Pero lisod kay na mahitabo igsoon nga sa imong kinabuhi, sa imong pagkamalinampuson kunuhay, unya wala kay relasyon sa Ginoo. Layo gyud kay tinuod nga malinawon ang imong pagkinabuhi. Permi ka laga kadlok ba? Permi ka laga kabalaka? Wa may kalinaw. Kaya ang imong kinabuhi, gisolo-solo raman imo. Then shalt thou walk in thy ways safely. Bisag sa imong paglakaw, may uban na to, madlok man. Labi na tong mga sapian, madlok tao, magsuroy-suroy diha. Wa tay kalinaw, muna ibuti pasabot. Pero, og matinud-anon, matinumanon, tas Ginoo, we shall walk in our ways safely. And thy foot shall not stumble. Di ta magkapandol-pandol. When thou liest down, thou shalt not be afraid. Sa atong pagkatulog, di ta mahadlok. Yea, thou shalt lie down, and thy sleep shall be sweet. Nindot kayong pagkatulog. No? Be not afraid of sudden fear, neither of the desolation of the wicked when it cometh. For the Lord shall be thy confidence, and shall keep thy foot from being taken. Na? Kanindot ana igsuon nga mga saad sa atong labawong makagagahon. Di na nato matugkad ug unsa kadako ang iyang gugma ug ato lang nang maeksperiensyahan igsuon kung ikaw ug ako musunod sa iyang kabubuton. Di ta magpatuyang sa atong kaugalingon. Karon gani bisag apiki atong kinabuhi na agyod permi ng kabalaka, kahadlok, no? Labi na sa atong panahon karon. Nga atong babasa sa Facebook nga matod pa ni Senator Bato, nibalik na sa ang druga sa Pilipinas, sa mga sindikato. Di ka kamadlok, anak. Pero og naa ka sa Ginoo, kamot sa Ginoo, ang iyang saad igsoon. Imong mabasa sa Salmo 91, basahan na. Unya another one nga mabasa nimo igsoon, Luke 10:19. Nga ingon din ha, behold, I have given thee power to tread on serpents and scorpions. Yatakan rin mo ng mga serpente o mga scorpion, igsoon. Wa kay kadlok kay naamay Ginoo. So mga higala ko, it's a challenge, it's an invitation to you. Nga karon ato na ning hatagag gibugaton nga panghuna-una nga mudangop ta sa Dios. Sulayan ta ang Ginoo igsoon, no? Niining kagamay na lang sa panahon kay ato namang makita ron ang mga timailan sa kahaduol na sa ikaduhan niyang pagbalik. Sa dagan sa panahon karon nga ang kadaghanan nagakabalaka na yun sa mga panghitabo igsoon. Why don't we try God? No? Kaya pang pagnunot sa iyang mga kasuguan, pagtuma ni ini nga kinasing-kasing ba? Naan ang sinseridad igsoon. Dili lang sa magpakaaron ingnon ta. No? Kay ang gusto sa Dios sa atong kinabuhi, personal relationship. Kay balo naman ta nga bisan sa ato ang mga reliyon di na makaluwas na to. It's our personal relationship with God.
no? Kay di na sa imong pakigsuod sa Dios, higala ko, diha ma-develop nimo ang kinaiya. O kanang kinaiya is not transferable. Ato nang hinumduman, character is not transferable. Unya ingon diha, when the character of Christ shall be perfectly reproduced among His people, then He will come to claim them as His own. So kung dili perfectly reproduce ang kinaiya ni Ginoong Hesus sa imo o sa akong kinabuhi, igso, di yun kabalikan sa Dios aron sa pagkuha nimo. No. Kinahanglan maora man ni mabitbit nato sa iyang gingarian ang atong kinaiya karon igsoon atong panglimbasugan nga masuluban ta sa sapot sa pagkahimpit nga maoy mo hatag na to maayong pag-develop sa atong kinaiya. Sa ingon ni anak, pinalangga kong higala, maangko na to ang mga panalangin nga gisaysay sa Ginoo ining atong morning devotional karon. Mao nga daghang kayong salamat sa inyong pagpakig-uban nga mintras hiusa ta din ini nga programa igsoon. Magpasalamat sab kog dako sa akong amigo nga si Ramil Abragan nga nanglimbasog sab nga kining atong mga mensahe dinhi ma-upload niya sa YouTube. Aron mo daghan pagyud ug abot pagyud ang mensahe nato ug mahimo sa tibuok kalibutan. So salamat sa inyong pagpakig-uban, sa inyong pagsuporta ini atong programa. Simple ra kayo ni nga pagministeryo sa mga pahimangno sa Ginoo. Pero kung ato ning hatagang pagtagad uban sa pagluhod ug dugang panalangin nga atong pangayoon sa Dios, makasiguro ko igsoon. Makasiguro ko nga bisan dinhi wala ta magkit-anay o dili ta magkit-anay, siguro tungkol sa distansya o sa unsa ba nga mga rason, pero inigabot sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesus didto sa iyang gingharian, magkita ta. Magkita ta igso. Maoy akong buhing pag-ampo og ato ning tapuson sa paghangyo sa Ginoo nga kini nga mga mensahe atong masilsil sa atong mga panghuna-huna. Sulod na to sa atong kasing-kasing. Ginoo, salamat kayo. Niining adlaw ipangandam nga kami kaunasab sa mga espirituhanong pagkaon. Nga maoy muhatag og dugang pagtuo og pagsalig kanimo. Nga sa imong mga saad, ikaw matinud-anon sa kanunay. Ang imong pakigsaad sa imong mga katawhan. Mahimo nga among maangkon ang maong nga mga panalangin kung kami magmamainatud-on sa among pagpangalagad kanimo. Ang pinaka-importante, ayaw intawon migpasagdi, ayaw migbiyae, kay manglimbasog sa mi sa among kapasidad sa pagsunod nimo hangtod sa ikaduha nimong pagbalik. Daghang salamat Ginoo niining tanan andama mi alang sa pag-celebrar na sa laing adlaw igpapahulay. Among madawat ang tanan sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus among manluwas. Amen.